Amba, Sandra, ibagak laking ka ha. Iti da ito yung kinalakay ko. Si Kalaan, tinamamok nga ina, akas taunay, ti sadot na. Anya? Sinayang mo lang di oportunidad mo, di sauday. Gapulang iti kinasadok mo. Sinayang mo, ti gastos yaw gagasawa. Tata. Nagrabaw, di rasaw na nagawig ka. Gapulang iti panagring mo, iti agsapa. Na yan, anya laki din. Anya? Sa bagay. Talaga siguro nga wan gasat mo yay. Tay nun unang lang tinagpalastaw sakbay ka anapan. Hanyaga ita. Awan pa iti mano abulan. Nagawid ka nga. Hay, agbalbaliw kan Sandra. Adda anak mo amang namnamaking ka. Panunutom na ita. Anyang aki din! Naimbag ka pa'y kumare. Narabyan ka manin anaggapoy di parlor mo. Ha? Anyangay ko matinaimbag iti panagrabi. Nabampanugak tupay. Naimbag ko na gaputa amok anak kaado ka manin iti client itang aldaw. Si kagad di man. Saan mo't nga ado? Sakto lang. Hay, nagrigat at talaga tibiyag itaan niya. No awan pagsapulan, talaga nga awan mo't kwarta. Aywan kumare. Talaga kasta. Iswanas ken nga aggaget. Tapno ad na malamot. Tano agsadot-sadot ka, awan at talaga ti mapasama kiti biyag mo. Anyang gamatan bakit? Pangaldawan, ngam di ka pa'y gam nakaluto. Nabampannuga ka naggapoy di banggag. Sumangpetak, awan pa'y naluto ang makanmat. Di ka man makaungot akas ta Mario. No adda may luto, itayak kumapay ang nagluto, ngam awanan ti bagas tayo. Anya ibagbagak lang arudin. Oo na yan, bakit? Awan gayam ti bagas tayo. Kat nabang ako mabimulot iti ka aruba. Awan da nga road, agmalmalem nga awan da di tabalay da. Iso nga awan ti pagbuludak, iso asaan akon ang naglutaw. Anya? Kat napan ka kuman ameten iti istor ni Manang Dona. Imutang ka pa'y laeng, tabayadak no aglako akmanen itinateng ko. Nagadungay bagbagam. No kayat mo, si kanti mapan umutang, salbag. Si kamad gayam, ipag. Wan ipag, ang mga noad da bagasyo, bumuludak pa'y lakuma, naibusan kami ngamin, kat saan pa'y anak kalako ni Mario itinateng na. Ha? Kasta ka di? Ay na, pasensya ka kuman ha. Adda bagas mi, ngam apag isula ang akanan mi aging gayin ton Sabado. Saan pa ngamin ang makaipaw it nilakay ko iti kwarta ita alawas? Anya? Pasensya ka na talaga ipag. Padasan pa ila ang timapan umutang iti tersena. Barang agpautang da. Unay kamutan ipag, no si kati maawanan, pabuludan ka. Ang tada kami mati agkasapulan, imutan da kami. Hey, iti ka anuman, talaga anagalas ti ugalim. Anya? Addan to lang masapon mo ultimo. Awanan bain at talaga day jay akabsat mo. Awan utang na anay bag anakam. Ha? No isot awanan nga umay bumulod dito'y balay iti kwarta wenno bagas. Ikakmet. Angam ita asyak tagkasapulan kas jay kit din ti bagana. Bakit? Mauwatam kumabot ti kapsat ko. Awan sa bali anam namaan na, no saan ati asawa na? No saan na makaipaw it ni bayaw iti kwarta? Awan ti usarin na kadagiti anak da. Ay basta! Naimot ti kabsat mo. Nalabas aki naimot. Awan utang na anay bag anakam kunak manen. Salbag kiti.
Unay mo ni Sandra nga ipag mo. No kastagan ti bagbaga na itilikliko da, mare. Wan nga rod kumari. Ngaman niya ngay nga rod. Saan tayo ba't ang nagpapada iti pan nakaawat? Ha? Di na ngamin maawatan ti imbagakin ko na. Ano saan ang makaipawit nila kay ko iti kwarta kat awan mo ti usaran mi kadag iti anak ko. Hay, imbes nga iso ko mati pagbulong dam, ngam saan mat. Tay sukit dito agdiskitar ken ka. Day tangarod kumari. Ni Sandra, awan ti anak na a baby anas ken nga awiran na. Makatrabaho no kayat na. Ngam lagsadot to mga men. Jak man amo iti dayjay nga ipag ko. Dadakkelan nagiti ubing da. Saan ang masapul abantayan. Ngam saan mo't nga agtrabaho. Kat ado mo ti mabalin na kumaapagubraan. Tapno saan da maawanan. Anya, nalabas ti kinaimot ni ipag mo, kunam, Sandra? Katwan matatang. Nalabos ti kinaimot na. Awan utang na anembag anakam. Anya, No iso ti umay umutang kanya. Wano bumulod iti bagas no awananda. Ikakmat. Ngam idi siyak tinapan ijay balay da bumulbulod iti bagas na awan isa ang may ado asang una. ang mga nun na iranangawan na talaga amot, si Kaki di man. Ha? Saan, tata? Talaga nga imot ni Fiona, sipod bay. Anya, Una yung tikastoy abiyag lakay. Aginggat ka ano nga tatikastoy a kinakurapay tayo. Ha? Amom lakay. Nadamag ko nga agap-apply ka no ni ising nga agabrod ijay Saudi. Katulong ka no. Anya nga tano padasak man. Ha? Ay, aldagan ka. Masaya at nung napanunot mo lang ita, bakit? Ha? Masaya at matno umadayo ka. Saan ka matalapdan, gay? Tapno, awan ti makarengreng dito balay. Anya? Ibabawin timbagam. No di mo kayat at tumayab ti bangabangam ko nagtumag. Ala, kung kunak lang, bakit? Kasi ka, lagi di amom akabailam ka padasam. Awan dagas na. Kan awan di mapukaw, no ipadas mo, anya lagi di na ya. Alaman nga rod, takasaritak ni ising inton bigat. Simang petket ngamin anagga po ije Manila. Anya? Ni Sandra? Agap-apply kas babaunan ijay Saudi manong Mario? Uwan natin ko, nakuna na apadasan na kanumag. Nasaya at ano kasta? No idi pa'y kumaan na panunot na dayta, nasaya at kuma. Uwan nga ron, sana bale, ta, napanunot na itan. Naawis tirik na idinaamuan na, nga agap-apply ka no ni ising ija Saudi. Iso nga ag Saudi mag. Mayat ah. Barang makaurnong iti panag-abroad na. Iti kasta, saan ang maawanan? Ay, nako. Funny. Niipag mo, agabroad. Ay, Diyos ko. Pakanawam, ay, pakawalam ko na ay. Katbayan tayo ata padasan na. Husto laang. Tapno maadaan mo tan iti trabaho. Nung ti adalang kita balay da nga agur-ura iti isang pot ni manong ko. Sa bagay mo't kidi, so na lang ta. Jackpot yan nga agbayag ija abroad no bilang laeng. Ha? Agabroad kas katulong. Sakit kas jay ti kinasalot na. Awan amagan no saan amabulana ni Diyos Saudi. Nasayaat, no maanusan na ti amo na no bilang laeng. Day tangarod kumari.
Iti kasjay nga ugali na. Nga agring iti oras sa kayat na. Agriing no lang aton ti init. Awan amangan no fired adagos. Anyat amo tayo, no iti panag-abroad na kat baliwan nati kasjay nga ugali na. Ay na, sapay la kumare. Agap apply ka magaya makatulong iya Saudi mare. Katuan mat mare, apay, kam amom lang. Wen, tada nga min nakaiba ka kanya kiti na minsan. Unman kumare, barang iti pa nagtrabaho ijay, kat makaurnong kami mat. Kun makalungaw kami iti kinakurapay. Katwen awan ti imposible no aggaget ka nagtrabaho tayo tinasayaan. Un mare, ay, un gaya mare. Amangan no adda kwartam, amabalin ko nga utangan. Uray 5,000 laang. Ha? Amok, anak kaurnong kamuten. Ngamin, inal daw nga ado ti client ijay parlor mo. Ha? Ay naku mare, husto ka. Ado ka na ni client ko. Ngam amumet, amasakit ti inami. Ken weekly ti pa nagdialysis na. Ken may sa, ada ti ading ko pagad adalan. Una yun, kumare. Di mo latan idiritso nga awan maipautang mo. Saan akas taan nagadupay lang ang asaong. Anya? Awan at talaga ti manamnamakan ka. Awan serbim ako, mare. Nagbada kayo lang kiniipag ko ang nalabas ti kinaimot yaw. Anya? Ha? Makaabrodak to lang ha. Ultimo duling at chocolate. Saan kay to ang makaraman? Anya? Ha? I can buy a chocolate anytime, ineng. Uray mano at tubleron. Asaan ang masapol nga gabroda? Ay! Awan at talaga tinagdumaan da Fiona akabsat mo kan iti dayjay abading. Ha? Agong ungot ka man eh. Umut-utang akan kwa na iti kwarta. Bayadak matlaang, apaman ang makaabrodak iyay Saudi. Ngam nagadukit din arason na, akastoy kasjay, hay jaske. Anya? Ay no, makapanak laang iyay Saudi. Lipatak amamin pinsan dagita tattaw. Ha? Nakaimimot da, awan utang da na yung baga na kam. Bakit? Mawatam ko mama ni bakla. Impakaawat na magkingga no apay nga awan may pautang na. Ammo tayo mo nga isula ang tagtrabaho para iti pamilya da bakit? Ay basta, naimot da yabakla. Di pa'y laagi square dagiti bukal-bukal ti matana tapno agnakam ti salbag. Ay, anya lakit din ayan. Ay, nasaya at nagsabat ako mare. Ada ti morning maritis ko ken ka. Ha? Anya man ang dayta kumare, ay ibagamon Amom ka di dyan naturay nga ipag mo. In black na kiti Facebook ken messenger. Anya? Wan mare, kapulaing tadyak pinautangan, idi may kanya. Ay, una yan. Ngam saan laang asika kumare. Ah? Kat na oras siya, imblak nakmat. Siguro may salawas ang tinapalabas. Anya? Ay, anya lakin alas ti ugali na. Haya po. Nalabas nga ron. No dagiti tattao nga awan ti pasensya na, ay na. Nabayagan at tinutupanda. Bayan talatan mare. No iso ti paglagsakan na, kat anya ngay nga ron. Sapay la kuma, tamakaparan iya Saudi. Tapno pumanawan dito lugar tayo. Asino da kumatapno saan ko nga i-black iti kasjay nga ugali da? Uray awan ti kumare, no kastumo lang kinibakla. Kan uray awan ti ipag ko, no kaslan tumo lang ani Fiona akabsat mo. Naguyong kamatan bakit? Ha? Manulaangan alawas, flight kumatan. Bye-bye, Pilipinas!
Kan babay kadagiti ko kumarik analabas ti kinaimot da. Anya? Lipatek ida mamimpinsan, apaman amakadano nak ijay Saudi. Anya lakit din aya. Sa anak ton nga umut-utang kadakwada ano bilang laang. Anya? Masiguradok a pagbabaw yanda ti saan da pa ng pautang kanyak idikas na unay ngagkasapula na. Hello, Lakay. Oh, apay ngay bakit? Kas lakalkalpas mo mat anagsangit. Wala kay, kinapod na, kaya't kunti agawin. Anya? Doa lang nga bulan mo dito sa Saudi. Ngamita, kahit munti agawin. Mabaling nga ron. Kanayon nak ngamin nga ungtan ti amok dito. Ha? Tabay. Ngam basol kumatkit di Gaputa kanayon nak amala daw abumangon. Iso a kanayon nak apagungungtan. Anya? Ay na. Kunak mat itiging ka. No addakan dita. Ikatem jaw galim abumangon kalaang no kay ket mo. Ha? Unay ka matin bakit? Man anusan da ka pa nga ron. Dayta amom no kasta ka. Alangan gid di mo. Asikati ilutuan da iti kanan na. Akas la ugalim dito'y amangan kalaang no bumangon ka. Day tangarod lang kay. Nakuna na kanyak, apaawidin naklaangan dita Pilipinas, no maminsan pa'y amaladawak abumangon. Anya? Anya ngay ngarod lang kay. Kunakit, wanan Anya? Ay unayan no kasta manong Mario. Di nalata na ikat ti ugali na abumangon no kay kayat na. Dahil ang aro dating ko. Iso basol na mo lang. No abay akanayon nga agong ungit ti amo na kinkwana. Kanakunana ka no nga agawid lang. Anya? Sayang ti gastos no kasta. Di na pa'y lagundawayan ti kaada na ijay. Huwag nga ron. Pagtaging kwana na. Kanayong gumit abagaan no umawag. Awan sa lata. Aramid na mo lata ti aramid na iti adda dito. Awan ang harod no kasta. Agawid adi na oras ni Ipag. Ay, mga pailek. At daga mo tayo dito Pilipinas, Miss Saudi. Ay, kaslawan pa, di talubulan mo ijay, Nakaskas daw mo, hindi pa nagawid mo. Anya? Pudno ka dito natamag ko. A pinaawid da ka, lagi ti amom. Gaputa ka na yun ka amaldawan. Si kakanumot ti ilotuan da iti kanan na. Hay, awan bibiyang mo. Ay, nasa Sandra, ya. Idi paapan ka pa ilaeng. Kastao na yung palanggwad mo. In black na kami pa'y ako namlano saan ang agsasabat idalan tayo. Anya nga ita, nag-aawid ka nga. Ha? Welcome home, Nawala ka man rin amaturo gaging katiklat mo. Anya? O Ipag, 3 months no see Kagat welcome home Ha? Kunaklakit din o asino ti agtugtugaw dito yung store. Si kamad gayam. Anya kumaita. Awan matkit di. Kat, kumusta nga iti pa nagtrabaho mi di Saudi? Siguro, nagbabawi ka. Anang i-block ka na kami kinibakla niya. Ha? Adal daytakan ka. Asaan nga amin abanag, katrumbang nga ipanakal.
Nang runa numang rugrugi ka pailaan. Anya nga ita, nakababain. Kundi black ka iti tao, ngam saan mo ba'y anak kagudwa ti kontrata, may na pinaawid da kan. Anya? No siyak ti sika, kasta unay abain ko iti tao. Ngam sika, kaslaawan mo ti babainam. Adda ka pa dito yung store anak ka display. Awan bibiyang mo. Ay, nagawid ka lang arudan ang nga, naglastog ka pailaang. Di ka pailang aggagat. Maalam pailaang ti agpalastog. Ay, just kick it de. Amba, Sandra, ibagaklaking ka ha? Iti da ito yung kinalakay ko. Si kalaang tinamamog nga ina, akas taunay, ti sadot na. Anya? Sinayang mo lang ti oportunidad mo, jay sauday. Gapulangi ti kinasadok mo. Sinayang mo, ti gastos yaw gagasawa. Tata. Nagrabaw, jay rasaw na nagawig ka. Gapulangi ti panagring mo, iti agsapa. Na yan, anya laki din. Anya? Ngam sa bagay, talaga siguro nga wangasat mo yay. Tay nun unang lang tinagpalastaw sakbay ka anapan. Hanya nga ita, awan pa iti mano abulan, nagawid ka nga. Hay, agbalbaliw kan Sandra. Adda anak mo amang namnamakin ka. Panunutom na ita. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. 1,000, 2,000. Oh. Ano dito, bilbilang dito yung silid ta bakit? Di nakdisturbon nga bilbilang. 3,000. Ipautang mo ka di dayta kiniligaya. 5,000. Pautangan manan dayta akabsat mo? Kasapulan na nga rod ka no. Kano na bayadan dayta? Inton umay abulan Inton agpawit nila kay na. Kat kasanungay mo dayto yung kusina ala bayagan nga ibagbakin ka. Akasapulan ang matarimaan. Tanay, agtagtag kan panagtutudo pa yun. Ay na matarimaan to Inton makabayad ni liganya. Kat kasanungay dagiti utang na idikin ka. Pampaminsanin nanton abayadan. Bakit? Nagaramid kayo kumaay, iti kasuratan, tapno pinirmaan nyo adwa. Si kamot. Kasapulan pa'y ayati kasuratan kat agkabsat kami mot. Lumalagip ko, nagadon ti karina idikin ka, abayadan na dagiti utang na. Saan mo ka nagbaybayad? Mamaminsan to kanu nga road. Ay agore ka, tay nakitad day ti utangan na kwarta. Sigurado ka abayadan na dayta Agyaman nakamanang to pinautangan nakmanan. Mala, agawid kan. Kasaan akayat ni manong mo apautangan ka. Madlaw ko nga rod. Di nakpay kinaskasarita dito'y salas itay nagkita kami. Ado ka nung aminin ti utang mo asaan mo abinaybayadan kanya. Wan nga rod manang, mababaina kun ka. Malaing kan, usaram day taak kwarta apang rogyam iti basit a negosyong. Wan manang, tanarigat timang namnamala ang kinilakay ko ijay abroad. Nagawi doon, niligaya. Wan, nagawi dun. Masayaan mo Kunak no mangal daw pa dito balay. Ay kat mabain mo't
Naglaing agutang data kabsa mo. Di na maamo tagbayad. Ay na, agbayad to ka di. Maruwamal. No saan nga agbayad, inton umayabulan. Siya kunti mapan mang singirkin kwa na balay da. Wow! Napunumanan itilako daytoy kantinam ama ng ligaya. Wan, tapi nautangan nak ni manang ko iti igatang ko iti lakok. Nagsingpot ni manang mo. Talaga mo ta nasingpot ni manang ko. Maminsan lang amang ibagaaken ko na, wan adagos. Adda ko mamat kas na manang ko. Tila ang asawa na ti Jack kayat ti ugali na sika. Apay ayamanang. Di na nga rod kayat apautangan nak ni manang ko. Kasta ka di. Tunggal mapanak ije balayda. Di nakasarsarita. Pulos adinak isuman. Ay, nagsuplado matan. Kunamot ni manang ko, Jack kanulatan pampansinan. Tatalaga nga daim-imot na. Kontrabida day taabayaw mo ano kastan. Ano gamin ti kwarta na. Tadakkel ti sweldo na ije pagtrab-trabakwan na. Ay, nagmayaten no kasta manang. Adamot trabaho ni manang ko. Dakdakkel ti sweldo ije bayaw ko. Nagswerte da no kasta. Isuan ni manang ko ti kanayon nga asitgak no agkasapula na. Iso nga rod ang nagswerte ka ang naaddaan itinasingpot amanang. Saan nga amin, kit addaan kasta kasingpot akabsa. Lakay, saan ka unay amangan? Kontrolam ti panangan mo. Kontrol nga ibagbagam. Mabisila nga ron. Ay na, ibusam samot amin nun ngayon na po eh. Iyawa mo man pwede to si Dan. Diyan tabati kahit ko. Ay na, nagdakkel lang nga rudan tatyan mo. Tabapay lang ang tikayat mo. Iso tinaimas nga ron. Na, inwalin mo matanda gitan natin nga insagpaw ko iti inlutot asidaan. Yakla kaya ti bulbulaw. Si daom lang da kita bulbulaw. Apay nga min alala ko kam iti bulbulong da ito si Dan. Kat amamot sa anak ama nagsiday iti natin. Kat, day ta tinasalunat. Inapoy pa'y bakit? Ay, Houston, nabsog ka una yan. Na, asino ay tigimatang day ta sanga kaban abagas dita. Sika, Kat, iso nga ron. Iso nga pakananda kiti gusto. ay saan? Houston, tikinan mo. Babet, biro ka man no ayan ni Dadim. Amangan no napanmanan naturog. Katkas jaymot namin ni daddy. Numalpas amangan, maturog adagos. Ingka birukan, tano makitam anak katurog, ayaban na. Wan mami. Mahay blood tukit din day tatao. Ha? Ni daddy? Mami! Mami! Ah, nandiyan tayo dyan. Ada gubat! Apay, Babet! Ni daddy oh! Agasa man day tanga aramid mo alakay. Anya ya ti dagis nga aramidag. Maturugak lang mo dito likod ti balay ah. Kunamot namin ni mami nga ayabak. No makita ka nakaturog. Ay na, una yan. Mahay blood ka. Nagado lang arudin tikinan mo apuro taba. Ita, maturog ka dagos. Kailan nga rin aramidag? Ingka gabyunan jemulaan mi itinatang kini Babet. Sa dino? Kat di talikod ti balay ah. Sa pa nagputo mo't. Alaing kan daddy. Naskan nga agpalingat ka. Saan ka pumada ije daddy ije classmate ko? Ana atake. Gaputa turog kan mangan laang ti aramiden na. Nangag mo. Linikturan na kanday ta anak mo.
Ala, bumangon ka ditan. Wanan. Ayan na nga, chinilas ko dito eh. Bayan ba kahit tayo ton makasweldo ak iti dakal? Mangipaw itak iti pagbayad mo kuni manang mo. Ay, rumbang lang. Tamababain akong unay kan kwa na. Di kagbain bakit? Puskulong pa'y day tarupam, tagbayad tamay. Daig ta nga ro, tiin karik kan kwa na. Agam day nga ro asawa na, tinagalas ti ugali na. Dandan ni saan pa yan nga agpautang. Ni bayaw? Wan, kanayon nga agkusilap kanyak numapanak ije balayda. Magbayad ka, di nakanto ko sila pa na rin. Talagamat kat, amabain ako nga umutang kinimanang ko. Ay na, agan anos ka di ba kahit? Makabayad tayo niti mabiait. Babe, nagabyon nga tan ni dadim, di pagmulaan tayo tinatang. Diyak amo nanang. Ingkaman kitaan. Tanunalpas, ayabam, tagmerienda. Wan, mami. Ha? Daddy? Ay, agrain ka, Daddy! Agrain ka! Ay, nakaturog kayo matan dito po unti mangga. Mga katurturo ka gaya. Kuna ni mami nga agabyon ka. Ayan na nga, tinagabyon mo. Madamdaman ton. Nagputo pa lang ti panahon. Paggabyo ng dakit eh. Anya nga, i-report ko kini mami. Analpas yu at trabaho yu. Babe, agulbog ka maminsan ah. Anya nga, ibagam. Ibagam amal-mal pa sa kun, wag. Pulos mat nga rod adiyo pa'y narugyan. Oh, anyangay. Nalpasan ni dadim ang naggabyon. Mabalintan amulaan inton bigat. Kwa. Oh, babet. Kuna nga min ni daddy, nga agulbudak ka no ura italaang. Anya. Nalpas nan wano sanpay. Awan pa'y narugyan na. Taping awan. Anya tinararamid na. Nasangputak nga agur-urok ije po unti mangga. Manan? Ay, una yun day tao. Kaab-abay na, di gabyon na. Puro natang tisidaan. Ah, tapos puro natin. Amo matasala ka manag natin. Awan igatang ko iti karne. Nay, apa nga awan nga eh. Inted kumaking ka di buo asweldo. Naibusan na, pinagbayad ko iti kuryente. Anya, Internet. Jay danom. awanan na bata pulos. Pangalawan slangan, dagiti ubing tinabati. Diyan po utang mo kiniligaya kapsa mo. Binayadan na ka din. Kwartak jay impautang ko kenkwana. Dagiti nga impat pa utang mo itiking kwa na. Mamaminsan nantungarod abayadan. Naskan abayadan ng atan eh. Natungan tisid-sidan tayo. Anya tayo? Marigligat? Hay unay kan, nakaririri ka. Anya kalakit din aya. Italaang agsida ka itinatang. Singiram da taligaya. Umay to agbayan. Agsakitak no natang tisidaek. Ad-addang agsakit ka, no puro karne tisid-sidaang. Bilibak man kan ka man ang ligaya. Umad-ado tilakong. Kat agipaw-paw it nga ro nilakay ko. Mayatan ti trabaho na ijay abroad. Wan, so nga inakman kigtutan ni manang ko. Ah? Kigtutam? Wana, kigtutag, tabayadak amin nga utang ko kankwana. Nagmayat met apa ng kigtot daytan? Ay, wana, naidumduma pa nagkigtot. Adda kumamit mang kigtot kanyak itikas na.
awan paimot ni dadim. Nag-overtime damanan ah. Amangan no nag-overtime manen iti inom. Inawis manen dagiti kukumpari na nga ginumda. Aginumpay laang ni daddy. Naglukmag lang arudan. Nagdakkel di tiyan na. Agsigarilyo pa'y ko nama. Isungarod ajak kayat. No adda dito'y unag ti balay. Tamaangot ko ti asok ti sigarilyo na. Ne, adda umaw-awag. Sino nga ta daytoy? Mabit lang tasong bata. Hello? Anya? Nilakay ko? Naatake? Uwan! Sa dinong ospital dayan na. Sige, umay kami adagos. Manang, awan ni mami, tita. Sa di ino tinaparant na. Napanakinita ni daddy di ospital. Aniya? Apay, ano ni dadim? Naatake ka no iti trabaho na. Aniya? Isagsaganak dagito'y ipan kumat iti ospital, anti. Ay sumurot akon kan kababit. Awito kon dagita daddo mga alaam. Kinarawat mo. Kunada nga min abawal ti tabakan ka, ngem ipilit mo latta ti agsida. Di na maungtanan na. Dadanya lang aron na tayo. Agasam ta soft drinks ka payla a soft drinks. Sigarilyo ka, sigarilyo. Dayta, tinaganap mo. Bayam, dagbalbali ba kung bakit? So, ruta ko niya, imbagata kiti doktor ko nga healthy lifestyle. Oo, para makita. Di munto pa'y ngamin kayat ti aglingot. Anya kalakit din ay. Manang, kumusta ni Manong? Dayta, imbag ta saan anapurwan. Nadamag ko kini babe, tinapasamakan ko na. Ita, umay kakigtutan. Anya kigtutan asasawam. Titwa! Na, anya dayta iyaw-awat mo kanya. Nabalkot mat iti papel. Kalukatam ngamin ah. Na, anya dayto'y apanang kigtot mo kanya. Kwarta mo't ligaya. Bayad ko kadag iti utang ko kan ka. Utang ko kada kayo kini Manong. Lakay. Anya nga itima ko nang. Nakabayadan niligaya. Maraming din na. Mano amin, ligaya. Ay kat adda mo tilistaan di tamanang. Dagiti inutang ko idipay. Adda tigatad kano kaano nga inutang ko. Aywan, nakita ko dayto listaan. Aywan ka. Kwenta man na lang bakit. Ang mga noda kurang na. Agtal na ka man. Binayadan na ka lang arudan. Sumanao ka pa'y laang. Saan ang nagilis-lista ni Manang ko? Agam siya ay naglista. Kumpleto, day tabayad ko. Ay nahaagyaman na kan kaligaya. Talaga ka sa pulak ti kwart na. Tamakita mo tinapasamak kini Manong mo. Uwan Manang. Agyaman na ka, iti panang kigtot mo kanya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Anya tim ako ng pare. Isardeng ko na ito yung motor ko. Ta dumagasta pa yung ag-video kay. Ay saanin paray. So manin na gastaus. Sika ka di ba? Kano kasuswildo tayo. Sika pa maalakay abaro tinakuripot. Eh, gano'n makigigyan iti balay ko ni Milben. Ha? Ni Bilbeng?
Saan ka di nga isuday tatay? Kaanak ka mga ibagbagam anang itara iti babae. Iso. Pinagyan ko ni Jay Balay ka. Imbag lang adakad kadwa. Kaya mo asawa pare, pati di pamilya na, agigyan iti balay mo. Kuwen na. Jay misis na. Kuwen dyan may isang anak na. Ay kayo nasaya at adakad kadwan pare. Ni Melvin ita na. Ti mapanagmulmulay di bangkag ka. Iso, tigas gastusak ita. Ay, kung ako man lumaawis ka amapan aginom. Saan? Next time ton pare. Kastamanan timbagam idain. Ay, nako. Naghiga ka lagi din ayang nga awisan. Simangput kagaya man, Uncle. Kasagsagput ka. Ni Melvin nga eh. At dapay lang ang ijay bangkag, Madamdama pa yung agawin. Di ka nagluto iti si Dain. Tada ginatang ko si Dain alitsyon. Wow! Lechon na talaga, Uncle. Ag si datay mo't iti na imasag paminsan. Kakaiso na kasuswildok kita. Sige, Uncle. Isaganak tilamisaan. Amok amabisin kayon. Ay, wait. Huston to inton sumagpot ni Melvin. Ayun gayam, Uncle. Amuyo ka di nga adda baro akaro ba tayo? Nay, adaya. Wen. Isuda ka no ti agrenta dita boarding house dita likod ti balay. Ay, gat na saya ta. Tapno adda aglinis-linis dita rubayan na dayta a boarding house. Tanay. Oh, nagrugay. Nabsuga kanggal. Lechon ko naman, tisinda tayo. Kumusta kay di bangkag ka, kanakan? Nagmamayat agi timula ka natin kanggal. Umay munto ngamin bisitahan na. Diyan mo masangsangon ti bumisita di bangkag ta nagadumot ti trabaho. Imbag nga ron, tada kang agtrab-trabaho ita ijay. Ayun gaya manggal. Nakitam ka din nagiti baro akaro ba tayo? Anda nga ron imbaga ni bagat mo. Ngada ka no baro akaro ba tayo? Agi na ka naman. Sapay ko maa, tasan akas ka dagiti napalpalabas aka arroba, adi damo ti aglinis. Ay, naimbag abigat. Umayak man bang tad iti pansit nga inluto. Thank you, Manang. Martina latan, tiyawag mo kanyak. Ay, Manang Martina. Si kajay baro a border da dita ka aruba. Wan, dua kami iti anak ko. Ay, katuman nagkaamanang. Saanen? Umay ko lang itaday ti pansit. Sigurado anaimas da ito, Manang. Tanapudot pa. Siyak ti paraluto ije restaurant ije ile. Ije kurbaan ngay amismo amom dayjay. Ah, katno ijay ti pangpanganan mikin nila kay kuno agpaili kami. Di dak makit-kita, taadak lang ije kusina. Angam numapan kayo, ibagayo lang tinagan ko. Tapno maka-discount kayo. Ay na, nagmayatin no kasta, Manang. O sige thank you dito'y pansit. Oh, pare. Nagkita kayo ka din. Igiintid ko akatixbit mo. Diyak pa in text. Apa nga? Kung ako man magbirbiro ka iti babaeng agbaling asawa. Kadayo mo ti ayan na. Agasang may ta ijay Canada. Ora ata Pilipina. Taga iti Pangasinan. Kaya't ko adya asidag. Amumot adyak mapanawan di balay kendagak. Ya po pare. Kasano ka nga ron ang makaasawa no kasta. Lagi pa. Adandanikan ang balain a senior citizen pare. Melvin lakay, tangay adumot tinabati dito insangpot ni uncle mo a fried chicken. Anya nga tano mapan mumut ikan dagiti baro akaro ba tayo? Yawan na. Imay ngamin nang tad iti pansit.
Isungay kan tayo mo ta. Nasaya aga makaruba da kita ah. Martina ka no tinagan na. Kasta ka di. Panagkunak, single parent. Taanak na laeng mat ka no di kadwana. Oo nga ta asawa na. Hindi ka mo mabainak mat amang damag. Nagkapuamil, Ben. Di ta karubang kan. Hintag ko dyan nabati tayo apredje kan. Nah, apa yung ikan nyo na kita? Ay agruam da. May mo ngamin nang to diti pansit, Angkal. Uray. Narigatan tiyag talag, uray ka arubam. Angkal, nakita mo kuma ni Manang Martina. Nagpintas siya. Kasla artista ti ruba na. Apay kumano na pintas. Ibagpaklang, Angkal. San ka de, mahilig kay ti atidog tibok na babae. Nagkuna. Isumat ti bagbagam iday. Kayat mo nga sa waag ka longhir tibok na babae. Awanin iti panunot ko ti makiasawa. Na, ang Angkal nga ibagam ti kasta. 55 mo lang man. Ha? Narigat ti makiasawa ita panawain. Nanginam amin agagatangan na yun. Awan ka diti trabahong ita, Manang Martina. Day off ko ita. Isumat lagay ang maglablaba ka. Wan, isuti may saan nagayatak nga agyan dito'y lugar yo. Tada paglabaan. Aywan Manang, kan ado ti danong dito'y gripo. Hindi nga min nagapuan may ay na problema ti danom. Mabalin matkit diti sumakdo iti danong. Iparikot, awan ti sumakdo iti danom. Tagis eskwela kat nga dagiti anak ko. Nilakay mo ay Manang. Ay na, awanan nila kay ko. Pimusa yan. Nagkas ang mutin Manang. Isuadwa kami laang iti anak ko nga agbibiyag. Mayat sa. Agbagay kayon sakit dikin ni Uncle Berting. Aniya? Ay, awan ka di Manang. Joke only. Sige, aglabatang. Nagsapa ka man ang nakaring, Angkal. Wenta mapanak ag jogging. Mapanak may jibang kaganggal. Tas ka na masapa ka mapanagbura si tibunga tayo mulak anatag. Bayam, takalpasan ti panag-jogging ka. Umayak to iji bangkag. Oo na, Angkal. Sabado ita. Mabalin ka atulungan nga agburas. Sige, Angkal. Tapno nabibiit ti panagburas. Apay nga itawan mo't lang ang ti lumabas at tricycle dito waiting shed. Maaldawan ako na sumrag iti trabaho. Sapay ano ti customer ko ita. Ay, unay kamatan! Dumungpar ka pa imat! Ha? Di mo ayakit kita nga dati tao dito igit ti kalsada. Pasensya kan ading, ta medyo nasipnget. Di ka nakita. Niyalakit din, ta saan na ka nakitan? Pasensya kan. Di ka kadi agong ungit tani, nakasapsapa pa eh. Maperdi ti aldaw mo. Sige, panawar ka pa eh. Sorry ah. Agasam na kita nga ilako taka-anakan. Walang gal. Adaw, tinaburas na bunga tinatay. Ay, bumaknang tayo adagos no kasta. Walang gal. Nay, apay da ito'y naisinaan natin dito'y. Iyawid ka di da ito'y. Saan ang gal? Itag ko dito kini Manang Martina. Diyan ay baro akaro ba tayo? Nasayat ah. Nasingpag namin ni Manang Martina ang gal. Namamong galing. Saan pa'y?
Makita mo kumanggal. Ay na, nagpintas. As laki di agbagay kayo. Anya, ay agtal na ka man, Melvin. Kunak batin, jak kaya atin ti mga asawa. Balo gayam ni Manang Martina. Kait, anya ko maita. Angay, mayat sa nuagam amugay ha. Sanap nga interesado, Melvin. Awan iti panunot ko ti aram-aram. Apay ngay. Kalat mo na maulang wak angkal. Nay, apay ngay. Mapan ko kumaitad da ito natangkin ni Manang Martina. Siya kun ati mapanmang tad. Sige, angkal. Asidagmat na ang ti boarding house da. Mala, yawat mo kanyak ti supot. Siya ti mapanmang tad. Adtoy, angkal. Mao din dito apa nagtuktok ko. Noon pa mangilukat. Yawit ko matla tinatang. Amang ano awan da ita. Sino ti? Sika? Si Kamot? Si kagayam ti ibagbaga dagiti kakaanak ka. Akaaruba may ngagnagan iti Martina. Si Kamot di ibagbagada nga uncle da nga agnagan iti Berteng. Berteng? Ay, excuse me. Birthday po no anagan ko. Kan, umay kula itad da ito inatang nga ipapa itad ni Melvin. Agyaman ka. Nagsisingpot at talaga nagita ka anakam. Nakaanos da akaaruba. Na, apay nga iso dalang ngay. Kahit mo asawan sa anak anasing pahit. Kalpasan adinong parnak iti kalsada iti bigbigat. Nagsuri akmatan kan ka. Kaunlatan na. Thank you. Dito'y natang. Sigon iti istorya ni Manang Martina. Agtrab-trabaho ka no kaskok iti restaurant ijay ili, angkal. Diyak pa napadasan tinapanangan ijay. Padasa ma, angkal. Naimas ti luto da ijay, ken nalakapay. Ay, mapanak tuman. Agam-am mo kayo ka din kin ni Manang Martina? Medyo Napintasan niya, angkal. napintas aya. Kas lang nga takastila ti rupa na. Nagtangos ti agong na, ken nagmayat dagiti mata na. Diyak unay mingmingan. No kayat mo, iyam-am mo ka na imbag ken kwa na. Saan din? Anya gapok. Siyempre, tano ang ginusto kayo. Ay kat mayat tagpada kayo mat a single. Dati ko ng pari Berteng, ilibre na kiti pangal daw. Wen, ada mok a restaurant a panganan. Ay, data ati kayat ka. Isungan ka paandaran di motor mo taintan. Naka-time out ka din. Wen ah. Ay, sige, uray na ka raw. Tama pa na ag-time out. No, tikin na ng pare. Naimas gayam at talaga tiluto na dito ang restaurant. Ay, aguray ka pare. Apa pare? Ada bala ti stapler da ito in order ko asidaan Aya, sapay bulalo na ita. Ay, imbag tajak na tilmon. Sas, operasyon ti pagtinag nun tilbon mo na ito pare. Ay, payabak man di cook. Saan pare? Sa mumoy anatil mo? Agasam nga ni katanda mo, Jeko. Panunutom mo at pamilya na supsuportaran na. Ay, sana mabalin. Payabak. Nagloko ka talaga pare, Berteng. Uray lang makasangsang Jeko ka nagpalpalawag pima. Ijay gayam at talaga ti pagtrabahuan na.
Amam na dyan, babae? Kinukaro ba may? Ikapay pa lang ang pinayabam. Kahit kula siguraduan, no pud no tinamuak nga impormasyon, may papankan ko na. Sa bagay, ano nagitipi kay itapanawan? Anyat makunam. Bagay kami. Apa, kurso na tam. Sa bagay, napintas pa rin. Bagay kayo ang kalpasan day dyan nga inaramid mo. Kaya tanang ka nga tapay. Bag Arabi, Martina. Flowers for you. Kalpasan a pinabainan iti sangwanan ti busko. Umay ka dito'y amang tad iti sabong. Ay, sa anak basta-basta ang maalala iti kakasta banag. Isungarod may maya, tapno dumawatak iti dispensar. Pastrakan ako na. Ay, saan? Saan mo nga ipapilit? No di mo kaya't agayabak iti pulis. Pulis? Ipapulis nak? Siya ka mga ayatkan ka? Anyat inbagam? Kunak, ayatan ka. Patyanak ko ma, Martina. Nasaya ata si Mangput kan Melvin. Rabin, kat ni awan pa ni Uncle. Kaya apa yung mandanagan ka nga eh? Siyempre, saan mo't amarabrabyan ni Uncle Bertie nga agaw-awin? Nag-text ka niya. At akano dita boarding house ni Manang Martina. Adda dita? Anya nga kararamigan na. Niya ka lagi din na bakit. Kaslasang kamay. Ang nagpapaharam ide. Ha? Kayat mo asawan? Napanagaram ni Uncle Berteng? Iso nga saan ka madanagan? Nasa mabuting kamay ng Uncle Berteng. Kunakon kat. Agbagay dakin ni Manang Martina. Mayan mo ta. Tapno saan nga umadayo ng Uncle Berteng. Kaaruba na. Di maasawa na ko naman. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.